si Lola Masyang. Modalit ka ninyo sa usa kasugilanon nga akong gisulat. Samtang buhi bago nining kalibutan. Apan sa dili pa, ato nang tawagon si San Telmo alang sa iyang balay. Kinakumbalak akong ipahinungod sa akong kumpari nga wala diri kay samtang ako mo duty siya may mupulig panidi sa akong misis nga iyang kumari. Palihog Mr. DJ hindi ako nga balak music. Ako di ay si San Telmo na tao sa Enero 1. Apa nang akong birthday na balhin sa Nobyembre 1 tungod kay naligsan ko og barko. Busa ako karon naglaag-laag neneng adlaw sa kalag-kalag aron akong ikahibalag ang akong asawang dangan. Alang sa mga buhi pa, pagbinutan mga higala, kay simba ko kamog madisgrasya, lain niya ang mamintana sa paa sa inyong asawa. Kaya ko maglagot pagayo, panahon ug mamudto, kay nga akong asawang hubag kaayo, ang akong kumpari bawi mo remedyo. Busa ako silang gibulos, aron sila hilantan, apan sa hilanat ako nahuwasan, kay ako ilang gipamisahan, ug sa baboy ilang gihalaran. Sa dili pag-iwan sa atong sugilanon, maminaw na kitang report gikan sa sementeryo. Ato daw ato nag-report gikan ni Bike Putris. Hala, sige, pasok. Okay, lo naman siya, may mga, kanatong kanaan. Ako rin ka diri sa sementeryo. Unin, ako nakina diri ang mga kumpare. Pinuaw sa lubong sila mga kumpare. Tuon ka ila mga kumpare, sila na may mipuli. Ikan diri sa sementeryo, may kondres mo, nakatulog 24 oras, tuon kay wala, magkatulog. Daghang salamat, Bike Putris, sa imong report. O karon, ano na ang atong sugilanon? Adunay usa ka dato nga insik nga ulitaw. Usan yana kagabi, gitulis siya og mao kini ang panghitabo. O garon sik, diyan ang tanang kwarta ni mo galahas. Karon, hubuan ni mo kalsones. Ako dili hubak ko kalsones ha. O di ni mo buwan ni mo kalsones. Patyo ka. Ako hubak ko kalsones basta ako dili patay ha. O sige, ako hubo na ako kalsones. O garon sik, nahubo na mo kalsones. Hubua ang imo brief. Ako dili hubo ako blip. Daghan ako blip sa ako tindahan. Ako hatag kanimo. Bisan sa gatos dusina pa, ako hatag kanimo. O di ni mo buwan ni brief. Patyo ka. Sige, ako hubo ako blip. Basta kay ako dili patay ha. Karon, sik, humanaghubo imong brief. Hala, yug-yugad ng imo. Ako dili igig ako ha. O di ni mo yug-yug ni mo ha. Patyo ka. Sige, ako yung ako ha. Basta ako dili patay ha. Ako yung ako yung hala, hapit na. Si hapit na, sik. Hapit na. Oh, hapit na. Okay, sik. Hunong nga. Ako dili hunong. Hindi mo hunongon. Patyo ka. Bahala patay. Basta kay human. Mao ka dyan atong sugilanon. Kini na lang si Lola Masyang mayon. Kay ang tanang mamatay mugahi. Aban dunay gahi nga dili patay. Kay kung kini mugahi, ang mga may mamatay sa kalami. Kana itong tanan. Happy kalang-kalang.